akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kay, 27 years old, ug may live-in partner. Taga Cebu City. Punta medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong regla. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang migamit ko og pills. Ingon inyong mga panghitabo. Mag-pills ko? Oh, babe. Alon sa paglikay lang ko? Mamasad niya ako hunahuna, babe. Dili pa mong ta financially stable. Oh, mau gani. Mau nga mas maayagid nga managang tagdaan. Sige, babe. Ini ko man sa kong mens, mapalitayan ko og pills. Aron masugdanan akong tumar. Dili pa ko di ay mo matawag nga financially stable? Nga naa naman may trabaho? O, lagi, pero dili enough. Hala no? Mas dako pa magani mong sweldo ni Aaron kay namo ni Jerry. Pero duha na ang among anak. Kaya raman namo. Pero na may mga hikayon nga mangutang mo, di ba? Sorry, day ha. Wa ko miingon nga sayop nga mangutang ka kay kugihan baya sad ka mo bayad. Pero nako lang good. Di ko ganahan na mangutang O gusto ko, kung pananglit na naman gani mi baby, gusto na mo silang hatagan og kaharuhay sa pagpuyo. Di ko gusto nga magkalisod-lisod sila. Day kay. Uy, panganak na mo, oy. Naanan mo sustong edad si Aaron, God? Di pa karon ma. Nagtigong pa mig maayo sa Aaron. Uy, kanus apa man di ay. Gusto naming makakita sa among apo. Kay ikaw rabaya ang among bugtong anak. Uhon, good ma. Maabot ra bitaw mi anak ni Aaron. Ayok dugaya ninyo anak, oy. Kay excited na kaiming makakita sa among apo. Parehas ka lang imong mama ug akong mama. Hmm? Sige na sagpaningil og apo. Maulaki. Pero gusto unta ko nga masulot ka, babe. Gusto unta ko nga wauna tayo hunaw-naon nga lain. Gusto ko nga mag-enjoy ulat ang duha nga kitara. O gusto ko nga magtagbaw ulat ha. Magdali, be. Babe. Babe. I love you. I love you too, babe. Labali mo, oh? Oh, babe. Pila na dyan ni kaadlaw ay. Sugad lang atong nag-pills ko. Nakabantay kong magsige naglabad ang akong Uy, dili ka na side effects sa pills ng imong ginom? Hello! Hiyang-hiyang masagod ng pills, day. Ang uban, maka-experience gyud og labad sa pagpanlipong. Ang uban manambok man kani, kay magsige magkaon-kaon. Unya, do na say uban nga magsuka. Mao ba di day? Mao kanang gibati nimo ron, normal ra na kung mag-pills ka. Babe, di mo ko ganahan aning pills, Pero may madyan maglabad akong Mao ba? Unsa ka kung di na lang ko mag-pills next month? Ha? Mag-withdrawal method na lang ko takwit. Mas nindot unta kung dili, babe. Pero sige kay maglabad man kang imong back to basic na lang tayo ni. Thank you sa pagsabot, babe. Salamat gid kaayo. Wa na nga imong mens? 2 days na nga wa. So, pwede na di ay? Pwede mo lang? Iyay. Babe, nasuda ko. Unsa?
Sugad atong hitabo pero hindi na ko mag-overthink. OA na kong OA, pero sa tinuod lang, dili pa gid ko andam. Dili pa ko andam sa mamahimo unya na kong obligasyon, pananglit kong mamabdos ko. Ilabi na kay mentally, financially, and emotionally unstable pagit ko rong panahona. Dali kong ma-stress o usahay, makahon-ahon ako bati para sa akong kaugalingon. Unya, Sa akong nabawaan, babe, murag mubo lang kahigayunan nga mamabdos ka. Ilabi na kay nahilabtan ti ka 2 days after gikan sa pagkahunong sa imong mens. Infertile pa kuno ka ana. nag-overthink lang tingali ko, babe. Ayaw ka stress diha sa imong kaugalingon, ha? Okay? Di lagi ka mamabdos. Pero pananglit gani kung naamang gani, wala tayo mahimo. Kaya raman tingali nato nga buhion ang mga bata. Di pa ko andam, babe. Kibaw ko. Ihatagan lang ti ka og assurance na bisag unsay may tabo ni ara ko. Dili ti ka pasagdan. Salamat, babe. Nga naman ni. Wa pa gani duha ka semana sukat sa last na kong mens, pero nga nung murag sakit naman akong suso. Musakit raman unta ni padong na ko dugon. Oh, ha? Mo ba? Maulaki. Sakit na akong puson, ingon man ang akong suso. Murag sayo pa man kaayo rumapati kog ingon ani. Di pa mangguting mens na ako ron. Yan sa man. Magpa-check up ka? Ay lang una uy. Kay basigwara ni. Magserbahan lang usat na ako ni babe. Oh, okay babe. Dili ka kamagdos? Ha? Nganong nakaingon man ka? Ingon na masagod ang symptoms during early stage of pregnancy. Same ra kung paduong dugo nimo. Mao ba? Pero mas maayo kung mag-pregnancy test ka aron sure. Pero dili ko sure ha if mo-detect ba na siya kay base sa imong gisulti nako, dili pating dugo nimo ron. Unya for sure, if ever mabdos man gani ka, wa pa ginay usa ka buwan. So chances are mag-negative gyud ang PT. Tay? Kumusta? Negative ang PT. Oh, see? Ay lagi ka stress dahil sa imong kaugalingon. Ano dahil na? Sa'yo pa masagol kaayo aron nga makasulti ta nga mabdos gyud ka or dili ba? Ato lang paabuton kung kano sa agyod ang imong mens. Kung madili gani, o din mag-usab tag piti. Okay, babe. Oh, kadiyot. Sama ni? Ano mura magbasa ang akong shorts? Oh, dugo? Nalapsan ko? Maunay nakapahibong ang nakapabalakan ako at the same time. Kung nga nung gidugo na ko nga dili pa man unta hustong petsa. Og makaingon ko nga sayo ragit kaayo para dugon ko, kay regular manggit ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, ngano sayo man kaayo mitong ang akong mens? Posible ba nga tungod ni sa kong giinom ato nga pills? Ikadong pangutana, wa na ko mo inom og pills karon. Pero ang akong mens karon kay gamay na lang kaayo. Dili siya same sa akong regular nga mens sa una. Normal ra ba ni? Dili ra ba ko ang ayang mabalaka ani? Ikatulong pangutana, tinuod ba nga low ra ang chances kung mag-sex mi sa akong partner 2 days after sa akong last nga mens? Unsa man gyud ang dapita ang grabe ka fertile ang babay? Ikaw pa to katapusan. Posible ka nga tungod po ni sa stress maong nag-bleeding ko. Dili man gyud mawa sa kong huna-huna gud ang kabalaka nga basin unyag unsa ni.
Unsa may angay na kong buhaton? Angayan ba kong magpa-check up o pasagdan na lang nako ni? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, pamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O dire ba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga never plan a future with people who don't have a future plan. Aba nga kung gusto kang moasinso aning kinabuhi ang imong barkadahon katong mga tao nga naapoy parehag intensyon nga ganahan pog mo asinso po gamay kay kung ang imong barkada kada adlaw katong kontento lang maginom-inom lang balina na sa kanto hantod maghapon awag kay ayo yon. So kung gusto kang masinso aning kinabuhi plano kag mga sa may maka sulbad ning atong mga problema, makiguban-uban ka sa mga tao nga parehag inuntalain og thinking nimo. Kaya ang katong mga tao nga ang naa sa ulo unsaon nga maka hit-hit sa buwan ng adlaw masyabo user sa ka. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Kyle. 27 years old, nani siya ay ka-live-in partner. Taga Cebu City. Mga basig silingan ni Dr. Omar Arceo sa Talamban. Musta naman rin ka, Mar? O si may Dr. Oscar Desamparado. No? Musta naman ka? Din sa Cebu City, si Emma Salva. Si Salva ba to? Sa Sambagdos? Musta naman? Daghang kay mamino nato na sa Sambagdos. All over Cebu City, no? Mga taga Mabulo, taga si Kuande, si Cora Bacalso o si Janet Sutis diya sa Dr. Siliona Compound diya sa Lapay Street, Punta Princesa, aning Cebu City, no? Si pare Leo Lauron, musta naman ka pre? O si Roger Aligarbes, musta? Alright, so going back to our sender, si Kai, 27 years old, ito kini sa iyang rigla, kamot ng grupo ko ani Kai kung ubigay ni giduntaan si Doktora Lourdes de los Reyes atok ko duntaan ni itong pangutano si Doktora Belinda Panyares, no? Doktora Cora Quijano. Tayo itong pangutano na ni. Mga ubigay ni daghang mga ubigay ni dinhi sa Sugbo, no? Unang pangutana ni Kai, nganong sayo kung sunay siya mag-means murag tungod ba kay nag-pills kina siya dili irregular ang niyang menstruation sumasa nabati nanto ganiya sa drama bakuno ang kining pills ang purpose ng pills nga contraceptive way man ni siya nga dili magbuntis ang usa ka babae but ang mga babae nga naginom og pills naay adverse effect nga makita unwanted effect or side effect unsa may mga unwanted effects aning pills kasukaon murag murag diluod nga kasukaon unya mag mood swing ning uban mag mood swing mania unya mag depression unya mulos ni siya og weight mag amenorrhea mo na imong gipangutana mag-usab-usab ang regla sa manay side effects nya nay spotting usahay nga mo enlarge ang imong breast nga maglabad imong ulo so mga mga expected nga side effects sa katong naginom og pills ayon lang makibulong nga naa mo na ning mga munya mo lower ang imong sex drive ana ba kay live-in partner may bulong na karong di na kay ko ingon ta ganado kayo no umunong ba kuno siya og pills
regular ba kuno ang iyang menstruation? Balakan na kuno siya, normal ra ba kuno? Dili gini siya normal ning inani nga mag-usab-usab ang problema po niya ni pananglitan gusto mong magka-baby, maglisod mong tsansa o kano sama ang fertile period, ang ovulation, mao na ang fertile period. Kay dili man regular ang imong menstrual cycle. Dili gud siya 28 days, dili siya 31 days. No, naay inunta problema sa pagtsansa kung kano sa inyong last normal menstrual period. Kung lower ba kuno ang tsansa ngayang ang inunta ang chance nga magkabuntis ang sa kababay kung naay sexual contact nga 2 days after the last normal menstrual period. Kano sa may kuno ang fertile nga period sa babae kung tong dimension during or around the ovulation period. Kung ang cycle sa kababay is 28 days, mga around 14th day kana fertile ang panana nya kinanglan nga normal sad ang amount of sperm sa imong sex partner, ha lang enough po dang sperm usara may out of the so many millions usara man ang kinanglan nga mo fertilize sa egg cell sa babae para mga magkabuntis, no? Tungod ba pug kuno ka ni kining iyang gipamati kay stress siya, of course anybody under stress daghang kayong mukuan inunta hinungdan, no? Maurid ko na siya, stress ba siya, angad ba ko siya modolog doktor? Yes. Kinahanglan na ko ka modolog doktor kail, no? Naramang ka din sa Cebu City, modol ka og usa ka OB-gynecologist. Kay sila gid ang mga eksperto, ang mga doctors na mutan-aw nimo kung unsaon nga normal na ang imong regla. Kay dili man ka normal ang imong regla. Simbako lang ha, uwa ko mingon naa ka ha, pero usas posibilidad, simbako lang, ipalayo lang, basig naa kay polycystic ovarian syndrome or cyst, no? Sana. Or ang imong nutritional side, basig dili po kay ka inunta well balanced ang imong diet, no? So kinanglan nga para ang kanang mag-bleeding manggod, alarming na kay na siya, ha? Alarming kasi na bleeding kay. Normally mag-bleed man lang ang babae during menstrual period. So I do not think so nga doon na po ka sa menopausal age kay 20 city pa man ang imong edad. Sa akong ginahisgutan paparehan ng problema ha, ang katong na abnormal nga menstruation na ng mga babae katong magkaduol na ang ilang menopausal age. So, kano sama ni nga magkaduol na ang ilang menopausal age? At around late 40s and early 50s with the mean age of 52 years old. Pero ikaw 27 years old pa man ka, layo pa kay kang magmenopausal. So para manormal ang imong pagregla, sundat tong akong gitambag, you go and see an OB-gynecologist. Kay naman na yung laboratory workup, pwede kag nasa mga pamaagi diha, di vaginal ultrasound or whatever. Napakay mo nabay makuha silang finding, blood chemistry nimo, imong partner sad, kinanglan sad nga mo cooperate para nga happy ang inyong live-in partner. Wa mo gi-mention minyo na ba live-in partner, no? Okay? So, inaw kasabot ka sa kung gi-speaker nimo kay sa dinhi sa Cebu City. Mo ni magibugtang imong address basig silingan mo dia ni diba na diring silingan mo ni mga Gabato family dia nga namaligyag mga buwak dia sa sitio Uwak, Lower Busay. Si Gabud, bagulan kong naila-ila. Thank you very much. Pangyo ko niyo yung mga buwak. Again, ako si Dr. Rene Obra. Once again, ang hinaot lang yun ko nga nalingaw mo o naman nakutlong ng pagtulunan. Kami ni Atty. Batan, maningkamot agad mi nga makahatag mi what is expected from us. Dili ko ma-acceptar nga balog ko tanan, maningkamot lang yun. Pero when we talk about sakit sa tao, siyempre mas nakaibaw maninyo kay mga doktor man kami mga doctors. Okay, so until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaremen. Daghang salamat o maayong. Maayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Batan.
Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwa lang ko ninyo sa pangalan nga Nelson. Single. Hingko ng pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ining yuta o katubhan nga gibantayan sa akong papa. Nahinumdum ko nga gamay pa ko nga namalhin mig puyo aning yuta. Year 2008 pa to. Ingin ini ang mga panghitabo. Ikan karon, dili mo tapuyo ha, Aida. Ay, gusto ka ni atong gibuhat din. Nga gibiyaan ta ang atong bahay, nga namalhin ta ni katuban sa imong amo. Mahal lang ni kisawa, gyud. Mahal lang kay gufiran ko ani sa akong amo. Sa mawad ang kong trabaho, kay larga siya sa linasod. Unya, pila may sweldo nimo sa pagbantay nimo aning katuban? Wa may sweldo nga gisgutan bayan sa pagbantay ko ang katuban. Apan sulan ko niya kung unsa may akong matrabaho din sa iyang katuban. Oh, wa day kay sweldo sa pagbantay? Sige lang, good. Ang kana lang sweldohan ko sa akong matrabaho o papuyo ta din sa ilang yuta, dako na kining pribilehiyo eh. Tino, Ano natapuyo ma? mamaingon ni Papa nimo dong. Unya, ang atong payag dito sa patag. Pagaduahon lang nito nato dito Nelson. Di man ko ganahan din hima, uy. Mingaw kayo. Wa ko'y kadua. Dong, maanad ka na lagi kadugayan din he. Unsaon, mo may tawag sa trabahong Papa nimo. Ang mampod, o dili nato siya ubanan din he. Ay, mingawa din ni, uy. Oh, mau ba? O lagi, gimingawan ang atong anak din he, oy. Sige lang. Maana lagi si Nilsson din kadugayan. Bitaw na akong gisulti niya. Oh, kuan di, Aida. Nilarga rin yun ang akong agaon sa gawas. Unya, Unsa pa? Ako na magbantay aning iyang katuban. pero wa lagi kay sweldo. Ay, dapat eh. So, balik sa tanan. Ayambot lang nimo, oy. Kung gusto ba ni imong gibuhat? Kamayo na niya, na may trabaho pa ko. Kay, siluhan ako kutob sa kong matrabaho sa katuban. Makakita pa man unta kag laing trabaho ba? Ay, da. Di, Aida. Nanampi ka sa laing tao bahining atong pagpuyo din sa yutas ko amo. Ha? Kay nga naman di ay. Murag nalain manggudang akong amo sa labot yung istorya na nagreklamo kay atong pagbantay din sa iyang katuban nga watay suhol. Tumi nakalain na. May noon. Nanibaw siya aron makasabot siya nga kinahanglan may sweldo ka oy. Kay gipabantay kagud niya ani yang katuban. Wala natin mo dakaw eh. Masukoy akong amo. Ay nga no masuko man siya. Gipaserbisyo kagud niya dinhi sa iyang katuban. Angay lang nga may suhol ka. Lagi, may suhol ako. Kon mo trabaho ka lagi. Apan ang pagbantay sa katuban niya dakong responsibilidad, wa ka niya sweldo he. Grabe sad ka ginutan na ng amo nimo eh. Nga daghan naman unta siya kwarta sa gawas. Abroad na gud siya. Halos pangayoon man lang ang ato serbisyo. Ay da. Mao'y kasagaran akong madunggan sa akong maginikanan bahin sa among pagpuyo ining yutaa. Nga gibabantay si Papa ning katubhan siyang amo nga way suhol. Kung may trabaho lang nga mahimo si Papa sa katubhan ang suhulan. Apan na pagbantay, wa. Hangtod nga ng labay ang mga tuig, nauli ang tag-iya sa katubhan nga among gibantayan. Unya, Ha? Niya na si Sir Marco, ay da. Oo. Unsa man sad taon ka oy. Wala ka kay baw nga naabot ng imong amo. Mas may paday ko, kanibaw. Aw, magatuan man ka sa merkado. Magasagap yung kong balita. Kaya ako, halos niya araman ko sa katuban ng bantay. Di mo unsa pa lang ni. Ah, patay ko sa amo. Pa? Oh, Nalagi mga tao sa katubhan. ha? Kisa man sila? Ay, akis na good. Trespassing ni ila na. Suos ka yung teritoryo sa kong amo nga, wa ko may bao.
Pagsusi ko. Kinsa mo? Kung anong niya ang bilis katubas ko amo? Kinsa mo? Pa, kalma lang pa. Gipadami silbat ko din aron mo yung trabaho sa katuban. Usa? Nga lugod? Na may mga tao naman nga nagtrabaho di. O gusto na ko na? Wala may kalibutan na ba? Basta kayo gipadara sa bidin eh. Nga lugod eh. Pita. Pasagihin na lang sila po eh. Eh, di ba daam sagkahan na sila sa mga amo? Dinibihin mo. Kailangan magkasulti ni Sir Marco ini. Pa, Kalma lang, Dino, ha? Naunsa man ka? Namuha mo ng naong mo? Musa ka ba yan imong dugo? Daganan niya tag problema? Ganang gibuhat mis kung amo na ako. Nga nung huwag masyong pahibaw na ako nga. Sila magbuot sa Aw, katuban. natural naman na nga siya magbuot. Kay iyaha man ning katubhan. Para siya pagikan padung sa gawas, ako yung gibinlan ini, di ba? Nakikisabot na siya na ako. Umaw na yung buhaton. Di kay matinga na lang tayo nga may mga tao na siya dini nga ipada nga mo na yung trabaho sa katuban. Makunsan mo kayo eh. mao gani pagstorya mo pa. Aron maklaro ni mong tanan. Atong kalma lang. Ayay paagi sa kasuko. Oh, atuon ko bitaw yan siya. Mag-usay ni. Karon pa lang gani, oh. Bago pag ikang gisultihan sa imong anak, nakalma lang. Namuha na sad ka. Sige ka pangisog diya, oy. Kalma lang. Pa, may babae nga nangayog katahuran. Gipada akong Sir Marco dinhi aron ipaabot ni mo ni Dino nga nahibaw siya nga nasuko kuno kaniya. Ug kun unsa man gani kuno, mahimo raman kuno mong mamahawa ning iyang yuta. Unsa? Ikahanggaw ang utok niya. Patubangan sila ko, be. Mag-istorya may lalaki sa lalaki. Ba, naluoy ko sa akong amahan nga nagkunahon na siyang kahago aning katuban siyang amo. Dugay na ba siya nagbantay ani? Unya karon, murag na usaban ang dagan sa pagkunahon na siyang amo. Nagpakita man gud siya aksyon nga papawaon na mi siyang yuta ba. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, 2008 pa nga gipapuyo mi sa yuta sa amo sa akong papa aron sa pagbantay siyang katubhan nga way suhol. Suhulan lang si papa kung motrabaho siya sa katubhan. Makatunganon ba ni? Ikaduhang pangutana, may adunggan ko sa ubang nagbantay og katubhan nga may suhol ug may benefits. Pwede ba nga maningil si Papa aron siyang amo sud sa pila ka tuig niyang bantay sa katubhan? Asa masabi mo duol? Ikatulong pangutana, nag-abroad ni kaniadto ang amo ni Papa. Maong si Papa ang iyang gibabantay siyang katubhan. Karon nga nauli ni siya gikan sa gawas, papawaon naman niya. Makapahawa ba siya namo sa inyong anak kasayon? Ikaw pa itong katapusan. Unsa may angay namong buhaton nga makadawat si Papa sa angay niya sa halos 13 katuig niyang bantay sa katuban siyang amo nga way sweldo ug way benefits. Unsay among buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suluran, Nelson. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal. Of course guys, ang personal na itong mga pangutana, agoy, pwede rin gihapon sa Attorney Elaine kung mutubag anang inyong mga pangutana, no? Mga emotional nga mga problema, mga nagbaoy din ha, ang mga nasakitan, ang mga gigosting. Sus, kaning mga padaan ninyo nga mga suwat ay mugkabalaka kay either ako or si Dr. Obra yun ang mutubag aning inyong mga pangutana o mga problema ay mugkabalaka mo na ipadala na guys ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com
gmail.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ay mo kauwaw ay mo kaiko ganuman. Hoy, kitang tanan oy, natay mga problema. Oy, unsa pagtuon ninyo sa Attorney Elaine nga nagsikig tambag exempted sa mga problema? Agoy. Hoy, daa sa tay daghang mga suliran na atay daghang mga concerns na ay daghan nga nakapa unsa na anxious na to ba kanang nakahatag na tong kabalaka, aksyon kakuyaw o kiyawan o mo na ilang ingon, di ba? O naaoy, ayaw mo pagtuo kay abisigi kog tambag ninyo, makita ko ninyo sa Facebook, no, nga hayahay akong life. Huy, dili baya naapoy mga mga nigumunhap ani ako ang pangisip, naapoy mga nagbother pod nako kibaw ka unsa siguro diferensya natong duha ninyo og nako mga sukintig paminaw nagpabilin nga positibo ang akong huna-huna. Akong huna-hunaon perme nga naay mga kasulbara ning atong mga problema. Akong huna-hunaon perme nga nindot ra gyud gihapong mabuhi. Akong huna-hunaon perme nga sa taliwala aning mga kalisod na ara gyud gihapoy grasyang nangabot. Og arita dapat mo focus aning mga blessings nato dili sa mga problema nga atong mga ma-experience, no? Ana man gyud na guys, dili man gyud na perpektong atong kinabuhi nganuman. That is the only way nga maka value ta ba, no, nga makaparealize ta nga kaning atong kinabuhi na agyud di ay ni no kanindot ug kalisod, high and low, up and down, mo na ilang ingon nga lingin man ang kalibutan, no? So ayaw mo kabalaka ana, padayon lang gyud gihapon ta. Shout out sa tanan nga magsigig paminaw nato live matag adlaw, Luzon, Visayas ug Mindanao. Salamat kaayo, ako mapasalamaton kaayo ko sa mga nag-like ug follow sa kini ang akong suliran official writers page, ang mga nag-like ug nag-follow ug more importantly mga naminaw ug nagsubaybay sa tanang programa, dili lang sa kini ang akong suliran, sa tanan natong mga program on air sa ato ang RMN Facebook account. Dinha na ninyo mapaminaw guys. Og pwede pod ninyo i-like ko ug i-follow sa Elaine Bathan on Facebook. Or you may like and follow me on Twitter and on Instagram, Attorney Elaine. Punto legal ang ato ang pangutana og ato ang problema og ato ang drama nga napamati kaganina guys. Taguon nato man to siya sa pangalan nga si Nelson. Single, hingkod og pangidaron. Di lang nato isulti ang iyahang address og kabahin man ni sa yuta og katubuhan nga gibantayan atong iyahang papa, no? Katong 2008 pamanton ni sila namalhin aning yuta, no? Og dugay na silang nagbantay ana unya nausab kuno ang dagan og paghuna-huna sa amo or sa katong tag-iya atong yuta. Mura kunong gipadungugan naman to silang papahawaon, no? Muna unang pangutana 2008 pa nga gipapuyo mi sa yuta sa amo sa ako ang papa aron sa pagbantay sa iyahang katubuhan nga way suhol. Suhulan lang si papa kung motrabaho siya sa katubuhan. Unsa way suhol? Unya suhulan kung motrabaho, makatarunganon ba ni? Halaha, ang unsa man ang inyong arrangement kay gihimo ba mong saop nga mag-share mo sa abot anang tubo or trabahante lang yun ka or tigbantay lang yun ka anang yuta unya naa kay monthly nga sweldo. Lain-lain man gud na og arrangement unya kung diha mo nagpuyo agricultural na nga property unya kamoy nagtikad sa yuta, no, imong papa ug kamo nga pamilya unya naamoy bahin or magbinahinay mo sa abot sa tubo, tenancy ang tawag ana, dili ka sweldohan. Pero kung pananglitan caretaker lang ka, di ka manika, dili ka mo alaga, dili ka mo nanom anang maong yutaa, then mahugmog og caretaker mo anang yutaa or unsa man gipapuyo lang mo libre nya way bayad ba unya ang exchange ana
kay ang pagbantay sa yuta medyo wa pa manggod kaayo na klaro sa imuhang suwat no nga gipadalay. Ang akong ibaw-an manggod ang nakabutang sa imuhang suwat unsa na gabantay mo kamoy gipabantay kay walay sweldo gipapuyo mo sumrang basin ba nga instead of paabangon mo gihangyo lang mo nga way abang unya pabantayon mo sa katubuhan unsa bagyod no kay wa ra batay kasulatan. Anyway, ari sa tas ikaduhang pangutana ha, may nadunggan ko sa ubang nagbantay og katubuhan nga may suhol ug may benefit. Pwede ba nga maningil si papa ana ron sa iyahang amo sulod sa pila ka tuig niyang pagbantay sa katubuhan? Asa man miduol. Okay, mas maayo sigurong klarohon ninyo no or storyahon sa ninyo klaro ang amo nga kanang wa manggod na klaro sa imuhang suwat kung unsa gyud ang ilahang kasabutan no whether gisuwat ba na ninyo or storya lang no verbal ang inyong pagsabot nga sige ikaw lang say bantay dere sige ikaw lang say puyo din ha nya bantayin lang na ana ba or nagsulti gid mo nga sige kung pananglitan mo trabaho ka aside sa pagpuyo dia sige sweldohan lang pud ka unsa man gyud ang inyong arrangement wa pud nimo manggod maklaro og sulti nga kanang how many times no how often man pud magsigig trabaho pud ang imong papa para maka-build pud tag basihan kung angay bagyod pud tang maningil no og sweldo og benefit pud kay basin wa pud nagtikad si papa nimo siyuta so ato nang klarohon ha. Ikatulong pangutana nag-abroad ni kani adto amo ni papa maong si papa ang iyahang gipabantay sa iyahang katubuhan karon nga nauli na siya gikan sa gawas papahawaon man mi niya makapapahawa ba sa namo gingon anak kasayon. Okay, ang kaning pagpuyo nato sa yuta sa lain tawo kibaw gyud ta nga naata sa kanang kung maistra pa ni tumoy sa ilang ballpen meaning to say ang atong pagpuyo nakasalalay kung kanus-an nila taman gusto ana mangyud na no whether mangabang tagyuta maski pang nagbayad pa ang kana ganing pagbayad nato sa yuta nga renta naa man ni term 3 years, 2 years, 6 months. Unya na pag na pre-termination clause, no? Pareho ra pud na siguro anang inyong sitwasyon din ha. Nga, kung iyong kag mapapahawa ba mo basta-basta, mo ingon pug kog dili, kay magdepende pud na sa inyong kasabutan. No, unya wa manggud tuod pud na klaro kung unsa gyud ang inyong hapong gisabutan pero kung moingon pud ka nga naabay katungod ang tag-iya nga mogamit sa yuta or mo papahawa ninyo di pud na nako ilimod ha moingon gyud pud ko nga naa kung moingon kag ugma dayon aw dili pud na pwede kung moingon sad siya nga kanang di man kung moingon pud mo nga mangayo pud mo panahon pwede pud kaayo na nga masturyahan og makapangandam pod mo na makaingon pod ko nga dili sad na siguro pod ingon ana nga basta-basta pod dayon kay naaman mo'y kasabutan ang ako lang yung pangutana unsa man gyud no ang mga terms sa inyong kasabutan unsay mga naapil ba kay mao man gud nay pinaka-importante natong adtuon duawon reviewhon para makibaw tag asa dapita ang atong katungod asa dapita pud ta makahangyo asa dapita pud ta makaingon nga uy nilapas na mo sa among katungod ha. Ika-upat og katapusang pangutana unsa may angay na buhaton nga makadawat sad si papa sa angay niya na halos 13 years niyang pagbantay sa katubuhan sa iyang amo nga way sweldo ug way benefits unsa may among buhaton. Okay, balik jud ko ha ang akong yung gusto mahibaw-an kay medyo dili manggod klaro ato lang i-lay down no. Una sa tanan why nagpugos or valid na siya no valid na voluntary na nga kasabutan ni sa imong papa ug sa tag-iya sa yuta. Akong sundon ang imong gisulti nga gipabantay mo o gipapuyo mo nga way bayad. Wa manggod na klaro kung unsay inyong sabot. Diha ra ba taman ang inyong kasabutan nga kanang puyo siya unya kanang way bayad pero siya ang exchange ana mubantay siya. Wa ba nalabot sa inyong sabot nga kung mutikad siya siyuta kung pilay bahin kisay mo gasto pilay bahin maghati mo
na mausab man gud ang terms nato no kay mahimo man mong saop. Nagsabot ba mo nga okay, libre pa mong puyo unya tas mutikad pa mo siyuta unya swelduhan pag yuta mo. Kay kung mauna ang inyong kasabutan, then mausab po no ang ato pong pangayoon or ato ang pagdemand. So ako na nang gilay down kay medyo dili man gid kumpleto ang napadana to nga letter, pero ang importante siguro is i-review ninyo ug naa man gani written nga document ug wa man gani i-check kuno ug unsa nga terms no ang inyuhang gisabutan verbally unya ani ni nangutana man ka kaganina kung asa ka moduol, mahimo gyud kaayo ka nga moduol una ngadto lang sa Department of Agrarian Reform para makita no ma-layout ninyo ug ma-determine nila kung saop ba mo or ma-covered ba mo sa tenancy law. Kay kung ma-covered mo aw sulbad atong problema dinha ta makapangayo og benefits, dinha ta makapangayo og unsay makatarungan ug makaangayon pod nga madawat ninyo labi na sa imuhang papa nga nagbantay anang ilahang yuta. Dinha pod na pod maklaro kung angay ba mong papahawaon or mahimo ba nga makastay pa mo or mas naa pa ba gyud pod mo lain pod nga makuha nga benefits as owner, as a tenant ana nga property. Ug dili man ganita ma-cover dan pwede ta moduol pod no og abogado mangayo ta og tambag nila kay nakahuman naman tag adtusdar. Then adto ta sa lain natong katungod no ato ang mga civil nga mga katungod isip nga nagamit og nagpuyo anang yutaa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.